Hello mga kuya goy, atong tirada karong adlaw mga kuya goy, atong gibidyohan atong anak mga kuya goy kay namakal siya mga kuya goy. Mao na isa sa mga pamaagi mga kuya goy nga kabalo pud taon atong anak mga warta mga kuya goy no bisan sa inaani nga pamaagi mga kuya goy at least nga kabalo siya kung unsaon day ang pagpanginabuhi sa ginagmay mga kuya goy tanawan. Ning kamot jud siyang maayo mga kuya goy. Aw nalipay ra man pud mga kuya goy ba bisag inaani ang gibuhat sa kung bata mga kuya goy ba. Na wala po siyang giingnan nga maghinay siya kay hait ra ba ning mga sin unya mga daan na ba. Ning kamot gid taon siya pamaayo mga kuya goy. Wala pa gid taon ako disugua bataan ning kalit ra man siya og panguha ning mga sindres likod sa mong balay. Og saway langay-langay mga kuya goy kay naluoy lagi iyang nanay aw gitabangan ang taon sa siyang nanay og panguha og sin mga kuya goy o dara gitabangan na siya kay perti naman yung naghanap pa sindres sa likod sa mong balay. Gitabangan niya. Nara yang natapok mga kuya goy o perti nang naghana. Lo yan sa mana bakal plastic. Pobre na kay ka. Ay, dapat hindi plastic dito sa butang mo. Oh. Sa man dala dong? Sin. Sa man nimo? Paligya. Buligya? Kay? Apol. Naay korta? Boy! Agir sa Pro 4 ron so yun sa man imong dala dong? Sin. Sin unsa man nimo? Ha? Buligya kay? Lakot. Naay korta? Kaigit naman ka. Oh! Kapit ako digo. Kapit